good day guys. Karon pa lang nakaabot sa Cebu. Matik. Di sa tamo sulog trabaho. Ngaon sa misa ko konsolasyon. Moad to mi sa Ko Jordan, Talaba Bangus. So biyahe na ta. Hindi na ako magmotor guys. Kaya init kayo. Sakyanan lang. Let's go. Na guys, nanami diri sa Konsolasyon Jordan, Talaba Bangus Restaurant. Dari ta mo order? Amo order mo ta paluto no. Pasayan ako dam. Sayan ay pasayan. Pila kilo? Tunga ay daghara kay nagtunga no. 1/4 na. 1/4 lang? Oh, 1/4. O sa loto, ma'am. Buttered? Butter garlic. Buttered garlic. 1/4 pasayan, pag-ubel, butter garlic. O sa palain, sir. Ang daga naging 1/4. Sila min isda dire. Ma'am, Unsa, ma'am? mamsa. Para sabaw? Kana na may steam. Nga, ma'am, nice. Steam, pero magkuhan half kilo, ma'am, na lapu-lapu. Wala siya kasagaran yung steam na lapu-lapu. Pila ang half kilo sa lapu-lapu. 600. 600, 1 man. Di ka na no? Ang sito sa Lapu-lapu lang. ikaw. Rice, ninyo Okay ra kana. Pansit na. Pansit lang. Pansit o sa 0.6 lapu-lapu steam. Sir, ang rice ninyo ani, sir? Pilang serve sa rice. Nai cup tag 30. Pwede ra man mag-add ni kuha. Oh. Hala. Duha lang sa 2 cups rice, soft drinks, wala tubig. tubig lang. Ano mo service water? Wala. Wala. Sige ka na lang bottle. Tuha? Yang Duha. 2 cups rice, duha ka tubig gagmay. Sir, kung diha lang mo sa table, wala tay bayad o ato sa cottage na tay additional. Pila? 150. Unsa man? Pili lang mo, ma'am. Inyo, sir. So mao na to guys. Ang pinakauna ging buhaton is mamili ka og isda dayon imo lang ipaluto. So para dari sila hangkoon naibayad pero ari ka silang cottage. Dudukuha man. Chapsoy. Sige lang, mga pila ka minutes. Mga 10 gulo. Sige lang. So nga mong gi-order kay na shrimp. Luto na. Duggan Di kuha na namo gipaluto na siya fresh gini siya then gipaluto na mo 1/4 kilo. Kaduha is chapsoy. Medyo kuan po rin ilang serving on. Kaning decent. Pwede lang pansit oh. Steam ra to pwede ram to nato lang ano. Dayon ilang rice tag 30 ang buok 60 duha. So maoro ni guys mo ni among mga order karon. Kulang na lang ani kay steam na lapu-lapu. So siya magpaabot siya sa lapu-lapu ako di na ko eh. Kani ra may tirada no pwede ron to natulan lano nang kuan. Luin na po. 10 minutes ang paabot tag 10 minutes. O pumilas 12 no? Wala pa. Paabot tag alas 12. Okay, paabot tong 10 minutes. 12 minutes. 12 05. So, lanlanon sa nato kajot na ilang pansit guys. Kaya po man na kompleto ang atong order. Halitas lang pansit. Lami ang pansit basta mabutang sa lamisa. Mahagbong sa lamisa. Dili mo punitog balik. Kaga may nakalit. So, ari na po daw sa ilahang kuan daw, chapsoy. This is not official eating guys, kaya wala pa man.
Kung man na kompleto, testingan lang namo ang ilang chop suey o pansit. Di ka na kung balik din. Lahi po siya baga chop suey. Baka man ang ano na. Nagi siya ito no. Murag ang ilahang kon baka. Baka baboy. Libog ko. Baka. Feel na ko baka. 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 Lundot. Ano no? Hindi ka na kung balik din. Steam lapu-lapu. Mag-take out siguro kung may mag-take out. Okay na may guys.